Muadto na mi sa Vinil. Mag-MC ang imuhang lingkod, char. Kapag mo guys, akong hair, oh. Guwapa. Guwapa kaya akong hair. Pero, kabalo mo po sa akong hair. Pananit, it's a prank. Long hair. It's a prank. Pero in fairness, sagdilaman. So, guwapa kaya akong hair na. Presyo sa ako, murag grado. Ay, murag yun. Mahal na gidi ay. A few moments later. Say hi to the vlog. Ato sa parents. Guys, di ami karon sa Vinio sa Panda Tea Sweets. Okay, naghulat mi sa kanan na ay kinasal. O nami mo to sa Vinio. So di ami nagready mi sa Vinio. Nice ang lahang lugar guys na simple but elegant. Nindot siya. First time ko ni abot ari. First time ko kay kasagaran adto mi sa Tropics, adto mi sa Dao Diamond. And then ato sa Reina 7. So karon pa jud mi nakaanhi diri ko guys nga makaanhi diri nga Vinio. So nindot siya oh. Taas siya nga class nga style no. Taas siya pinataas. So nindot siya. Wow. So kani nga kasal guys, simple ra ni ang program, simple ra kay lahi man ni siya nagagawa man sa among church. So ang program simple, wala na chichiborchi katurang mga major nga event, mga major lang ang himuon. Pang cake, slicing sa cake, toasting, and then may nga messages, and then message sa kinasal, anak lang. So time check, alas 10 na kapin, tatawad maabot na to sila. Okay, abangan. Ano yung stick? Pinataas yan oh. Pinataas. Ano po itaas? Nice kayo. Muna guys, ilang foods ready na sudlanan. Na crab and corn soup, na rice, na chop suey, pork menudo, and beef and broccoli. So wala pa na siya isulod. Sudlan pa na. Sudlan pa na siya. Nice siya. First time ko ni Anhid diri, nice siya. Kasi pangalan na ano, reception.